Kausawa ha. Uy. Tingnan yuk. Kuan ana o guys. Luhaga sa akong lamisa gulgul sa akong hiwa mga inday eh. Dito wa. Ni kalain ni mama. Nga sa stickling dari eh. Nakaguli ang tikling. Murid tikling mga inday, tingog stickling ron. Akang kay tikling dari mga inday, dilang ko kay bawa manguan. Mang litag. Kay bawa pa ko mang litag, nikling na ko. Ya, lamingan lang kay hugaw man na. Lamingan, lami siya adobohon. Adobohon mo tangag halang bitaw kasuway man ko diri mga inday nakadakop og tikling. Akong gilapig bato ba. Na nasortihan man kay nalipong yun pagkalabaya nakakaog tikling. Sugong ko kong anak ba mga pagpuag. Ato sa gawas na ibutang. Gawas ba? Papa ka diya na human Junrel? Wala ko gihiwag nga hindi magluto na ko. Ari. Magluto na ko na ari mga inday. Kanon. Sugay ko makaluto kaya akong butin. Usa ra baya niya. Usa po. Galong abo kay maluto ng ilong ako. Ano pa ng anukan. Mana? Maraming gidungan ang lamas mo inday. Bombay, ahos, ubloy Then sili. Ay. Para bitaw nga. O sara ang gisal. Ngano man ni diri mi repeat. Naan man ni dinhi. Ya, magbutang ko ami. Uy! Ba po mo ay. Ang kumuton ko ng simod ni Miron. Kalimot ko mga inday na sabay man ako ang kuan. Sili. Di lang sa ako, hindi malasa. Lakaw na dyan, Ren.
bata pa siya. Oy, mga babae siya, kapo siya mga babae wa. Yun siya mga inday, oh. Ni anak siya ay. Pinipulong. Nausap ang kulong, kaya ako'y nahiram. Wala ka watit. Tangan akong paminta mga inday. Powder akong paminta, ako itong buo. Ganahan ko sa powder kaysa buo. Kaya ang buo god kung maoy, mausapan ni mo. Oy, mo iswang dyan naman simot, kila itong baho ba? Magic sarap mga inday. Tangan akong magic sarap. Tinawag din ako eh. Hindi ka maligo. Hindi ako. Dungan mo. Hindi kayo matugtog. Iwahi sila dyan kay ang mag-ilit diha. Wako diha kay nagluto ko. Dari dyan. Ito yun na. Kuha idag sinina, para sa human niya, ilisan ni mo. Butang pagtual niya diya sa may pultahan. Hindi ka na. Wala, basta di ka matinit. Wala, ito na. Dali. Ubo. Ubo. Ay, Akong butang nga gamay suka. Then, pagmut-humutan ako ani gamay. Kani dyan siya sa usawan na din ako kay mahal. Mahala para na mo kay pobre na kayo ni. ako ka mga sinilas. Ako ka. Hindi. Then, wiktan ako gamay kuan. Kamay. Palasan yung kamay na inday. Ay mo pag yung daghan ha, gamay ra kayo ni siya. Kay gagamimat, gagmay ra na akong butang sa scoop. Para makakontrol ko sa kuan. Yung lasa. Tama eh. Lami. Sakto kayo. Din akong kuan nag sili nga kani halang. Iwahiran akong carrots. Ay, hulog.
Then carrots. Ano ba? Rumasag na lang mo. Tapos, uy, ma'am nang gilubat. Kapit na maluto ng Inday. Sige, ganun tag-charge. Dili raman kaini kuanon ang kanang ang gulay. Dili kay lutoon ba kanang hapkok ra gud. Kumbati na paghapkok. Og luto na mga Inday. Ako na ning haonon, taod kay mga onan. Salamat sa inyong paglantaw sa akong video.